Ah. Dito sa Sacramento sa Bunyag. Sacramento dito sa Bunyag. Simbolo. Mga simbolo sa Bunyag. Kada bataan ni Kandila, puro. May puro? Lalaki. Tahu, oy, tahu. Talo. Tanang. Talo. Kandila, talo. Mau maliit na ang tanang. Atong tanang lagpon ni magpabunyag tanang. Okay. Kung ang kapito nga batin, mauna ang pagbansay-bansay, murag atong practice, unya, ang seremonyas na sa Sacramento sa bunyag, atong yapon na pag-ahisgutan ang job. No? So, mao to ang pito nga bahin sa atong kalihukan karon nga gihimo nga mao ang pre-Jordan instruction, no? Ug miyon tag kanang pre-Jordan kanang instruction kaysa una ingnon maganig seminar, no? Kanang pre-Jordan seminar. So, ug maghisgot gani tag seminar, mo gahin jud na og pila ka adlaw, di ba? Naiuban isang semana, tulo ka adlaw, pero kining atong pagahimoon karon hamubo ra jud mga kinadugayan ang mga duhat tunga basta kay 11 mao naman joy kanang oras sa pagbunsag. So amo ning kanang paningkamutan nga mahatag jud ni namo tanan ning maong kanang mga gisgutan na ho kabahin sa Sacramento sa Bunyag. Okay, ari na ta sa unang bahin mao ang kahimtang. No, ang kahimtang. Ang bunyag popular na kaayo kanatong mga Pilipinong Katoliko. Usa sa hinungdan niini nga sa Pilipinong banay anaa gayod ang pagka-suod sa usag-usa o paghigugma sa kabataan. Kini mahimong malambuon pinaagi sa bunyag nga kasaulugan, no? Sa unang giingon, ang atong giani karon mao ang pagdawat sa usa ka bata sa Sacramento sa Bunyag, no? Kanang syempre ang unang kanang buhaton, di ba? Unsa may inyong giandam? Di ba mangandam man ta, no? Magpabunsag ganita plano ta magbunsag karong adlaw Sabado. Before na, no, ato nang gihanay or ato nang giandam kung unsa ang atong kinahanglan nga andamon. Sige. Usa jud ang cluster clearance, no? Cluster clearance sa kanang mga maninoy ug maninay uban. Birth certificate sa bata kay uroy og kanang dili bitaw mao ang spelling, no, nya uban pa. Uban pa. Katong mangubos, magdakog clearance. No, magdag kanang cluster clearance sa mangugos. Kunya ang una jud natong kanang andamon kung magplano ta magpabunyag, mao ang atong ingalan sa bata, no? Di ba ngalan sa bata? Anja kanang mangugos nga angay natong, no, angay natong kanang kuwaon kanang dili lamang nga kanang unsay kahimtang niya, ang uban kay mukuha mga kanang bigatin nga mga tao, pero kanang ila man pud ng kanang selbig kagustuhan, pero ang ato jong hunahunahon once nga mukuha tag kanang maninoy ug maninay sa atong anak kay sahon ang gingong ganina ikaduha ba yang ginikanan, so nakaila kanila o nakakuan jud ka nakaswito kanila
Unya, kanang bahina sigutan na unya sa katungdanan sa mga kanang maninoy ug maninay, no. Lakbit lang ako lang na murag pasiuna lang, no. Unya, apan sa kasagaran ang bunyag ingon nga mahimo lang usa ka sosyal nga panghitabo, no. Kana bitong kanang mapabunyag unya ra og kanang dako na tong unsa ba kanang butang kanang ihawon, no. Dili na to waton nga mudako pa ang baboy kung gusto na jud nga magpabunsag ka ngano maday para karon o di ba walay bayad or no. Wala. Oh, kay ug adto buta sa espesyal nga okasyon nga bunyag mahal man jud. So karon kanang libre man ron basta clear lang ang imong kanang cluster, no? Inana ra go di ta magkuan nga ay pabuto nato si kanang best friend nga tuwa sa gawas or kuan. Kana gong insakto ra gud nga pagkuan kay sama ni ani murag gihimo ra bitang kanang murag kanang magpabunsag lang tungod kay ano mura pa unsay nga na magpa-inganyo kana bitang magpa-bungga, no. Pero og na ikabungga nganong dili di ba? No nganong mingon eh ang pugnan mami nga namay amo. Pero napasalamat jud ko kay pagtan-aw no sa mga bata ron kanang Nagmay. puya pa bitaw mo kay kasaga na usahay baya magbunyag mi kanang gabi. Ana pero dako kong pasalamat nga kanang gagmay pa mga pila pa ka buwan, no. Unja kanang ang kahulugan sa pagpabunyag ingon nga maulang ang pagrehistro sa bata aron maapil sa record sa simbahan sama sa civil o sa pagrehistro alang sa birth certificate, no. So nang giingon ganina once nga magpabunyag ka ato jung andamon na tanan niya. Dili laman magpabunyag ka kay para naay record sa simbahan or magparehistro kun dili ang ngay jud ang bata samtang bata pa siya bunyagan, no. Tungod sa mga hinungdan nga isgutan unya sa parto na no nga ang bata bunyagan jud kun mahimo kanang sana kun mahimo kanang dili na paabton og pila ka tuig kun dili na ang atong kuan jud kay kanang mga napa man jud tay pangandam ginagmay mga buwan pila ka buwan dili jud nato waton ang abdo nato ang baboy nga mudako, no. Unja kanang mahibaw-an ra ninyo sa ahong mga kauban ug ani na lang ko kutob sa ahong bahin nga bahin sa kahimtang. O daghan kayong salamat may buntag. Aho mong ihatag sa ahong kauban. Ikaw, Brad? Ikaduhang bahin. Ikaw na ka? Ang buntag, mga isunan. So, ko dahil si Brad Sinon. Sa ngalan sa mahal, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Lord. Nga niya kami karoon nagatigo. Kadala yung balang Espiritu, magagiya ka na ako diya sa pagtuki sa mga pagtulungan diya sa simbahan. Ilabi na sa mga sakramento diya sa pong simbahan. Panalangini kami karoon nga niya nagatigom. Bani kami sa Negrasya. Yung tanan aming pangayos salamatan pinagod ni Cristo ang ginuhan. Sa ngalan sa mahal, sa anak Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag kanyong tanan. So, kining akong tema karon bahin kini sa ikaduhang bahin mo ang sakramento. So, unsa man ang kining sakramento? So, nabay na ibaw ni bahin sa sakramento sa kahulugan bis akinigikan. So atong hinahinayon na to og i-refresh ang atong pagtuong isip kita sa simbahang Katoliko. Angay na itong hibaw-an nga kining sakramento doon na gayon dakong kahulugan sa atong pagtuong simbahang Katoliko. Mo nga atong hatagag kahulugan kining bahin og sakramento. Salamat Lord. Mo nga
ang kahulugan sa sakramento mo kining masangputon sa Bisaya pa, masangputon o mamugnaon nga timaan sa grasya nga gibugna ni Ginoong Jesucristo nga gitugyan sa simbahan diin pinaagi sa Dios nung kinabuhi og magdangat nato sa kinabuhing dayon. So kini sakramento di ay usa kini ka timaan o grasya nga makakabot sa kinabuhing dayon. Usab ning kinabuhing dayon mao usab kini ang tumayaong langit o makasulod ang atong kalag ngadto sa langit. So, isa may naghatag nini mao ang atong Ginoong Jesucristo. So, nagpasabot nga kini mamugnaon, capable of reproducing, mamugna to desired effect, nagtinguha samputanan mao ang kinabuhing dayon. So, ang kasamputanan ining sakramento mao gyud ang langit nga makasulod ang imong kalag ngadto sa langit. Mo nga adunay gitawag og mga pagtuon bahin nga disagikan gayud kining sakramento diha sa pagtuon sa etymology. So sa English ang pulong sakrament, sa Latin mo na gitawag nato og sacramentum. So sakramenton sa ni Latin ug sa kinastila mo nang sakramento. Mo na sagara natong gigamit isip na ning Bisaya nga pinulungan diri sa atoa, pero dili na tinuod nga Bisaya. Kinastila na ang binisayaan ng sakramento nga kung atong hubaron sakra mo na gitawag og balaan, minto isip timaan. So mo na nga giusa ka na nga sa word nga sakramento sa kinastila nga pinulungan. So patod pa sa PCP nga naghulakway ang sakramento sa isip sentro sa kinabuhing Katoliko. So ang sakramento mo atong sentro sa kinabuhing Katoliko. So mo gyud nagsentro nganuman kay kini mao magyoy maghatag kanog grasya. Sama kung wala si Kristo, walay Kristiyanong pagtuo. Ingon usab wala ang sakramento, wala ang simbahan. Kung walang sakramento, wala ang simbahan. Kinsa may ang ulo sa simbahan, mao si Kristo. Kung ang iyang lawas, mao ang simbahan. So, mag-uban gayud kanang duha. Kung walay sakramento, walay simbahang Katoliko. Kung wala si Kristo, wala ang pagtuo. So, naatanan nagauban sa maong sakramento. So arita karon nga adunay ang sakramento mao ang makahuluganong buhat nga timaan sa kaluwasan. So mao ni makahuluganong timaan sa kaluwasan. Kung di ka matiman-an, pasabot kayo nga di maluwas. So, isa may ang timaan mo na tagang kagpatik sa imong guna nga ikaw usa ka na kabininyagan. Nagagikan ang pag-alaga ni Kristo gipadayon diha pinaagi sa iyang simbahan. So, ang sakramento makahuluganong buhat sa timaan sa kaluwasan nga nagagikan sa pag-alaga ni Kristo gipadayon diha pinaagi sa iyang simbahan. Kung dawaton diha sa pagtuo moumol kanato ang pagkasama diha ni Kristo sa misteryo sa Pasko sa pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mao kini pila man ka sakramento karon diha sa simbahan. Adunay 7 ka sakramento. Unsa man kini? Kasagop pa mo, refresh lang sa atong katekista pagtuon diha sa elementarya nga may mga katekista. Unsa may unang sakramento? Kaduha, kumpirma. Ikatulo, kumpisal. Ikupat, Eucharistia. Ang una, bunyag, kumpirma, Eucharistia. Ikaupat, ang kumpisal. Ikalima, ang hilog. Sa sunod, ikapit unom. Ikalima, ang hilog. Kapay duha. So,
kasal o orden sa kaminyoon o kasal o orden sa pagkawari o kasal mo ning kaminyoon. Kasal mo na ang 7 ka sakramento sa simbahan. Ang orden sa pagkapari ang katapusan ug ang kaminyoon mo ikaunom. So, niining 7 ka sakramento nabahin kini sa 3 ka grupo. Ang una, ang sakramento sa sinugdanan. Atong aninawon kung unsang sakramento diha sa 7 ka sakramento nga nag-ingon nga sakramento sa sinugdanan sa pagka-Kristiyanos. Unsa mang diha sa 7 ka sakramento, ang sinugdanan sa pagka-Kristiyanos. Bunyag. Kaduha. Bunyag ra? Ang kaduha, confirmation. Duha ra ba? Ang pagkasinugdanan sa Kristiyano ang muna gitawag og sacrament of initiation. Ang sakramento sa Santos nga Eucharistia, ang pagpangalawat. Muna nabahin sa unang bahin sa sinugdanan sa pagka-Kristiyano, bunyag, kumpirma o Eucharistia. Ikaduhang bahin kining paghig-uli o pagtambal. Unsa mang sakramentuha ang paghig-uli o pagtambal? Hilog o duha ra ni. Kumpisal, very good. Na-repress gyud ning una. Hilog o kumpisal. Ngano man nagsakramento kani sa pagtanlaw paghilog, diin ang mga kaparian mo itugyan sa mga butang nga dili na makaya sa mga doktor, dili na makaya sa mga ubang mga batid sa siyensya. Kung nagkahinanlan ang iyong kalag o tambal na espiritual na tambal mo kini, muduol gayon kita o pare, magpahilog kita. Pinagi diha duha ang ayuhon, ang kalag o ang pisikal. Ang labing importanteng ayuhon ana mao gayon ang imong kalag. Kay nganuman ang kalag moabot man sa kinabuhing walay katapusan. Ang lawas ibilin naman diri sa kalibutan. Mo nga ang sakto yung dako natong hatagan og tan-awon kining atong kalag kay moadto kini sa langit kundi impierno. Kung di ka mahilugan, di ka kapasaylo sa sala, mo nang madto ka sa impierno. So, unahon nato ang kalag. Kung di mamaayo, pero nay uban nga mamaayo sila sa ilang lawas, grasya ka na. Kung mahilugan nga mamaayo ang lawas nga pisikal o maapil usab ang kanunay nagaapil ang espiritual, mao kini ang kalag. So mo na nga ato yung hatagan o bili kining ato nga masakiton nga sa panimalay nga dili na kadto ospital, wala na paglaom, muduol gayon ta o pare. O diha sa sakramento sa kumpisal, mao gayon pod kana nga sakramentuha nga makapahilangit kanato. Ngano man human kita nakasala, mo na nga mangayo kita pasaylo, makiuli kita sa Dios, isip kita mga sakop nga binunyagan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So, mangumpisal kita sa pare aron mabadbaran ang atong sala nga og naghimo kining sala nagdala nato og mga sakit. So mao nga diha sa sakramento sa kumpisal mao gihapon duha ang ayuhon, ang espiritual ug ang pisikal nga kahimtang. Mao nga nay panahon nga human makumpisal mamaayo ang iyang mga gibati nga mga sakit. Kay nining kalibutan na aduna ang duha ka gingharian, gingharian sa kangit-ngit ug ang gingharian sa langit, mo ang Ginoong Hesukristo. So, buot ang imong kalag, buot ang imong
ang mangyayawa o Satanas buot ang kunon ang imong lawas na dili na makakumpisal, dili na kapahilog aron maiya ka sa ngadto sa impierno. Kay kining yawa na kuan man nato ngang magsili na usayngan na ng word nga warag masuko ang yawa kay kitang mga tawo makaambit man sa kinaharian sa langit apan ang mga yawa dili na munang gusto niyang mandamay sa mga tao mo nga hatagan kita og mga sakit mo nga diha sa atong mga sakit nga dili na gani maayo sa ospital mao na nga mudangop gayud kita og sakramento sa kumpisal o sakramento sa hilog. Muna nga gitawag kini sa ikaduhang bahin o sakramento sa pagiguli o pagtambal. Ug ang ikatulong bahin moning pagtugyan sa kaugalingon. Unsa maning sakramentuhan diha sa simbahan nga nagtugyan sa kaugalingon diha sa Ginoo? Kasal o pagkapari. So mao nay duha ka sakramento nga napil sa tulog ka grupo nga gitawag og pagtugyan sa kaugalingon kining sakramento sa orden sa pagkapari o kaminyoon. So diha sa sakramento unsang sakramento nga gitawag og sakramento sa mga patay? Nay duha na mao na kana sakramento amo na gitawag ganiha ang sakramento gitawag kanang gingon og pakiguli og pagtambal gitawag usab kana o sakramento sa mga patay nganuman kay ang sakramento usa kini sakramento kumpisal o mga masakiton gitawag kini siya og sakramento usab sa patay tungod kay nabuhoy ang imong patay nga espiritu sama sa kabata nga gianak gipaktaw nga adunay sala Salmo 51:5 nga sukad pa ko sa tabuangkan sa akong ginikanan aduna na siyay sala busa kitang mga akaning mga batang gagmay gianak wala pa sa kahimtang sa grasya o gitawag kini diha na aduna na nakatakod na kanila ang original sin. Unsa man ning original sin? Mo kini ang salang panulundon. O diha sa salang panulundon atong aron dili kini aron maluwas ang atong bata diha sa sakramento sa bunyag. So, mabuhi ang kalag kung ang bata bunyagan o makasulod sila sa gingharian sa langit. Mo nga kinahanglan nato ang bunyagan ang bata kay makapabuhi sa patayng kalag mabuhi kini. O diha pod usab sa sakramento sa kumpisal, human ka mabunyage, makasala man ka hamtong ka, mudako na ka, aduna lang usab kay personal sin. O diha sa personal sin, nahilayo ka na sa Dios, dili usaon pagpabalik nga maduol ka sa Dios pinaagi sa pakiguli sa Dios diha sa sakramento sa kumpisal. Mo nga ang sakramento sa bunyag kumpisal gitawag kining sakramento sa patay tungod kay nabuhi kini sa tawo gikan sa pagkamatay sa espiritu tungod sa sala kon sa pagbunyag kanyo gilubong kamo uban sa ni Kristo ug pagbunyag usab kaninyo mabanaw uban ni Kristo. Mo nga kita nahiusa na kita ni Kristo diya sa bunyag o pagumpisal. Kung si Kristo namatay, mausap kita namatay, o si Kristo nabanhaw, mausap kita mabanaw. Kanus aman nato ang kabanhawan morning sa general judgment. Monay pagkabanhaw natong tanan, lawas o kalag adunay pagkabanhaw sa ikaduhang pagbalik ni Hesukristo. Mo na nga kita nakaambit kita ni Kristo sa iyang pagkabanhaw kay usab kita mabanhaw man sa ikaduhang hukom. Mo nga kining pagkabanhaw mo nga gikan usab kita mabanhaw kita gikan sa patay nga tungkala mabanhaw usab kay nahiusa man kita ni Kristo. Og ano na usay sakramento sa mga buhi. Ang sakramento sa buhi mao ang walay salang dagko. Unsa man mga sakramento sa buhi nga walay salang dagko?
diha sa 7, 5 ra ni kay nakuhaan ang duha. Bunyag o kumpisal. Unsay sakramento sa buhi? Una, ang kumpirma. Kaduha, Santos Eucharistia. Katulo, mo na Sanhilog. Ikatupat, pagkapari o kaminyoon. Ngano man kini mao gitawag man kini og sakramento sa buhi. Tungod kay nadawat kini sa tawo human siya mabunyagi. So, dili kita moagi niini ning kumpirma Santos Eucharistia ilo kung wala ta mabunyagi. Mo nang gikanalan nato ang tanang sakrament o bunyag. Mo nang sakramento nganan tag baptismal. Dita makakumpirma kung way baptismal, dita makakumpisal ko aw dita maka first kong watay baptismal. So kinahanglan yun muuna ta sa bunyag. So ang unsa mang sakramento nga kausala madawat. Ha? Unsa mang sakramento kausata makadawat. Kamo be? Naman tinahibaw ni? Ay, wow, priyar bitaw ta. Unsang sakramento kausara ta makadawat. Diha sa 7 ka sakramento. Pili ato tong isgutan mo kaniya. Bunyag, kumpirma, Kasal. Nabali sakramento sa patay. Nay sakramento sa patay? Kasal. Ha? Wa, sakramento sa patay. Di kasal. Pwede mo na magkasal kung man matay mong pares. Unsa, una bunyag, kumpirma nakuha unsa? Ha? Orden sa pagka-pare. Di kanunay nga pagka-orden. Morning, orden sa pagkapare. Kining maong sakramento kausar ato madawat tungod kay nagmarka man ni sa atong kalag. Nadawat tungod kay nagmarka kini sa atong kalag sa espirituanong patik. Napatikan imong kalag diha sa sakramento sa bunyag, napatikan imong kalag diha sa sakramento sa kumpirma, ug napatikan imong kalag diha sa sakramento sa pagkapare. O kining maong pagkapatik nila madala gayud nato sa kinabuhing dayon. Mao kini ang langit. Ug nagtimaan nga kamo nahiusa ni Kristo ug angay na makaambit sa kinabuhing dayon. Mo na nga kini mao'y sakramento nga kausara madawat tungod kay mao gayud nga nagpatik kini sa atong kalag nga dili gayud mapapas mo gitawag kini indelible ink bisan pagsasala nga mortal o gagmay. So, dili mapapas kung makasala kamo ang imong kalag kung bunyag ka, kung nakasaka o mortal, kung wala ka kumpirma nakasala ka mortal, di gin mapapas kining imong pagkabinunigan o pagkakumpirma o orden sa pagkapari. Nagtatak na naagyo na nisulod yun na sa imong kalag kung ato nakasa sa langit. Ang bunyag nagagikan sa pulong nga Grego nga pulong baptismo na hulugan ini tuwas to immerse. So at angay itong atong timan-an nga diha sa bunyag adunay diha sa ang bunyag kumpirma Eucharistia maoy sinugdanan sa mga Kristiyanos tungod kay kini nagiusa man ngadto sa kinabuhi ni Kristo sa iyang lawas nabanaw ngadto sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Unsay lawas ni Kristo? Ha? Unsay lawas ni Kristo? Unsa ang iyang lawas? Balik naman ako ng karoon dito man ako. Balik ka tayo, huwag mo magtimaan na, huwag minaw dahil. Ang iyang lawas ni Kristo mao ang iyang simbahan. Kaya si Kristo mao ang
ulo sa simbahan. Sumuna ang iyang si Kristo mao ang ulo sa simbahan o ang iyang lawas mao ang simbahan. So mag-uban gayud kita. Kung mahisakop kita diha sa sakramento sa bunyag, mahisama na kita, nahiapil kita sa iyang lawas ni Kristo. Mga si Kristo mupuyo sa atong atong lawas mo ang templo sa atong Ginoo. Muna. Mo nga aniya na karon sa ikatulong bahin ato lang doon kay gamay rami. Unsa man ang sakramento sa bunyag? Ang bunyag mao ang sakramento sa pagtuo mughatag nato sa kinabuhing diha ni Kristo papasaylo sa sala pinaagi sa Espiritu. Ay pinaagi sa tubig o Espiritu. So, ang bunyag mo'y makapapat sa sala kay niagi sa paghinlo diha sa atong sala diha pinaagi sa tubig o sa Espiritu. So mo lang kitang ingon ganiya nga bunyag mo sa diyo nga pulong bapto o baptiso nang hulugan kini to wash. So may meaning ang bunyag to wash or to immerse. So ang atong pagbunyag sa simbahan dunay duha ka paagi. Adunay mga paagi. Una usa kini ang wisik-wisik sa tubig o ang pagtuslob sa tubig sa sapa o dagat o sa uban pa sa nga adunay tubig. Buot kasabot nga ang bunyag pwede himuon pinaagi sa pagbubo sa tubig o pwede usab sa pag-ubog sa tubig. So wala gid antang Katoliko nga magpabunyag ta diha sa suba. Pwede na basta ang mo ministeryo mo ang pare. Apan ang labing sa yon nga pagbunyag kini indot kaning pagbubo kay dili man makakuan og delikado o di madisgrasya atong kinabuhi. Kung ato sa tubig way malumos ta. Muna nga sagaran gigamit sa simbahang Katoliko kini pagbubo sa pare sa bata diha sa muna gigamit to immerse. So buot pasabot ang bunyag pwede himuon sa amo lagi sa tubig o pagbubo sa tubig o pag-ubog. Unsay matter o form sa pagbunyag? Matter o form sa baptism. Ang una kining atong matter mao ang tubig nga diha sa bunyag. So ang butang diha makita nato sa bunyag mao anang tubig. Ang form mao ang pulong nga ginitok sa pare nga sa panahon sa bunyag nga mao ang ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So unsa man ning tulo ka ginitok sa pare, Amahan, Anak ug Espiritu, unsa man ning itawag nato ini, unsa may ngani ni sa atong simbahang Katoliko? Ha? Kining Amahan, Anak ug Espiritu unsay ngani ni sa simbahang Katoliko? Santissima Trinidad. Mo nay tulo ka formula. Kung di kita mobuhat sa tulo ka formula, invalid ka na imong bunyag. So kung ang bunyag nagditok sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mo nang valid gayud ang imong bunyag. Sa panahon sa panginahanglan o emergency delikado ang kinabuhi ang simbahan nagtugot usab sa bisan kinsa nga mobunyag. So ang simbahan isip kita mga laygo nay panahon nga kita pagatugtan o makatugot kita makabunyag sa bata kung naa na sa panahon sa emergency. Kung hapit mamamatay ang bata diha sa ospital, pwede kita nga makapabunyagan ang bata pinaagi sa paglitok sa tulo ka formula o dayon moingon kita nga ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So mugamit kayon kita og limpyo nga tubig ug ibubo sa bata sa tanang basta tubig dili alcohol. So tubig yun. Mao nga ang bunyag
makapahiusa kanato diha ni Kristo pinagi sa simbolo sa tubig o sa Espiritu Santo. O ang pagpaambit kanato sa bunyag, si Kristo ang iyang misteryo sa paso mo nga adunay giunsa man paghaw sa salang panulundon diya sa bunyag sa bata, pinagi sa atong ang makita nga timaan mao kini ang bunyag nga sa tubig naglarawan og paghigayon sa paghuga sa sala mo nga makita nato sa tubig o naghatag sa bag-ong kinabuhi pinagi sa Espiritu Santo. Ang kahimtang sa sala nagpasabot nga ang Dios wala magpuyo kanato busa ang panganhi sa Espiritu nagtawag nato sa sala nga ang Espiritu mao ang makidingkawas kanato gikan sa sala. So mo nga diha sa tubig hugasan ang atong sala pinagi sa tubig mo pagkapapas kini sa salang panulundon. Ngano man bunyagan man mga bata brad na wala man na mag-inosente pa man na mo lagi nga bunyagan nato ang bata kay naay sala matud pa sa Salmo 75 dautan ako gihimugso makasasala ako sukad ako gipanangkon Salmo 51:5. So masabot gayud nato nga kining salang panulundon tinuod gayud kini kay naa may mabasa sa Biblia nga ang bata dunay sala. O diha sa bunyag sa Galatia 3:27 bunyagan dayon kamo sa bato ang mahiusa dayon sa Dios. Busa tinuod ba brad nga adunay pagtuo ang bata? Walay tinuod ba nga dili bunyagan ang bata kay walay pagtuo? Dako kanang sayo. Ang bata adunay pagtuo. Matod pa sa Salmo 8:1 nga ang bata adunay pagtuo sa Dios. Nag-ingon diha, sangko sa langit ang pagdaig sa imong himaya sa mga masuso o kabataan. So masabot gayud mga kaigsunan nga gikinahanglan nato bunyagan ang bata kay adunay pagtuo bisan pa sa mga masuso. So mabasa kana sa Salmos 8:1. O niingon ba gyud si Ginoong Jesucristo nga kinahanglan bunyagan ang atong bata kay niingon diha sa Mateo 18:6 nga mahitungod ining gagmayng bata nagtuo kanako. So baka ka nang naingon nga mga pundok naingon nga ang bata walay pagtuo. Aduna nay pagtuo ang bata mo nang kinahanglan natong bunyagan aron sila maluwas. So giun sa man sa bunyag pagpasakop kanato sa simbahan. Ang bunyag nagiusa kanato ni Kristo kuyog sa ubang sakop sa lawas ni Kristo ang simbahan. Kay usa ka espiritu kita na bunyagan ngadto sa usa ka lawas ug ang timaan gipainom sa espiritu. 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 3. Mao nga ang pagkahiusa sa unang binunyagan ang mga bata ang nabanhaw ni Kristo mausad mahimo kanato sa simbahan. Isip sakop sa simbahan, sakop sa iyang lawas ni Kristo, nakaambit kita sa misyon. So, unsa may misyon sa simbahan? Unsa man ning tulo ka misyon sa simbahan nga atong naambitan? Okay, mutana ko kaninyo. Unsa man, ha? Pagkahari, pagkapare, pagkapropeta. So mao ni tulo ka misyon sa simbahan nga nakaambit nato. So kining pagkapare unsa magud kini? Unsa may atong nibaw-an kining pagkapare? Unsa man isip kita di man ta ingon na diha sa sakramento diha sa pag-ordain man ta ordain ko nakaambit man kita sa pagkapare. Unsa may buhaton kining pagkapare? Pagsangyaw ba? Dili man na sa lain bahin kuan na ikatulong bahin na pagsangyaw. Ang buhaton sa pagkapare mao kini ang pag-apil sa pagsimba sa Santos nga misa. Isip kita mga laygo ba nakaambit ka sa pinagi sa bunyag nga pagkapare atong sa pagkapare katuman tong sa pag-alagad sa simbahan sa templo sa Dios pagkapare kita diya sa bunyag
nakaambit kita sa bunyag kanang tulo ka misyon mao kini ang pagkapari, ang buhaton ini mao ang pag apil sa Santos nga misa. Kitang mga laygo adlang Domingo moadto gayud kita sa Santos nga misa. Ha? Ang pagsimba kanunay, pagampo sa Santos nga rosaryo, pagampo sa atong personal mga pagampo, pagalagad o pagkanunay nga pagtawag sa atong Ginoo. Mao ni nga itawag og bukasyon, pag-apil o pagsimba. So kanang pagampo kanunay, pagdangop sa Ginoo, mao ni gitawag kini og misyon nga pagkapari, ang pagsimba sa Dios. So mao na ang buluhaton, isip kita na apil sa mao nga isip kita nakaambit sa pagkapari kita mga laygo. Ang pagkahari unsa may buhaton ini? Unsa may buhaton na to? Isip kita nakaambit sa pagkahari. Ang hinumduman na to. Ha? Unsa may buhaton na to kung kita nakaambit sa pagkahari? Sabi buhaton na to mga binunyagan. Mualagad, very good. Mualagad sa tanan, mualagad sa katawhan, sa atong pamilya, sa atong silingan, sa atong barangay, sa atong lungsod, o kana mo na ang pangalagad. Pag-alagad nga, ingon nga, bukasyon nga, ingon nga, mapausanon kitang mualagad, andan kitang mualagad sa katawhan. Nga ang pagkahari, ingon nga hari nga hawod-hawod sa publiko, hari-hari nga isog o dagdakog gahom, kundili ang gahom nimo pinaagi sa pag-ilagaray. Mapaubsanon kay si Kristo miani sa kalibutan, isip usa ka hari, mapaubsanon, nagantos, nagpakamatay tungod sa pagluwas na itong masala. Mausab na kanang atong pagkahari nga ingon nga dili hari ining kalibutan na ang pagkahari, ang atong maoy misyon nga maoy sundon si Kristo nga naghari siya isip pag-alagad sa iyang katawan, ang iyang simbahan. Nag-alagad siya, dili ingon nga siya labing gamhanan, kundi may gahom siya sa pagpasaylo sa sala nga ingon nga mapaubsanon mualagad sa tanan. Kita usab andam bata mualagad sa atong katawhan, sa atong simbahan, nga kung kamo gitawag nga mualagad kay kita diha sa simbahan karon, nagkakulang gayud ang mga paniserbisyo diha sa simbahan. Naghihanlan gayud kita og mutabang sa simbahan aron kini mulambo og mulahutay hangtod sa kahanturan. Mo nga kining pag-alagad sama kami karon sa pagkatikista, mapubsanon kami nga nag-alaga diha sa simbahan. So kamong tanan isip mga binunyagan, gitawag kamo sa Ginoo nga mualagad sa simbahan, sa kadalaing mga hiyas, mga sakristan, mga minister, mga katikista, mga uban pang mga grupo sa simbahan. Mo nay pag-alagad sa simbahan. Mo na nga naambit na to ang pagkahari. Kining pagkapropeta, unsang paagiha nga kita na makaambit kita sa pagkapropeta. Unsa may misyon na to, isip kita mga sakop nga binunyagan na naambitan na to ang pagkahari, pagkapare o kining pagkapropeta. Unsa may buhat sa pagkapropeta? Ha? Ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Yes, ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So pagsangyaw ra ba ang mabuhat sa pagkapropeta? Ha? Ang pagsangyaw pag pinagi sa pulong, pagsangyaw ra ba? Ha? Ha? Pagsangyaw ra ba ang mahimo nato? Nung sa una ng mga tao nga di man jud makasangyaw kay tungod kay lisod paglitok sa mga pulong. Ha? Unsa mapaagi ikaw makasangyaw? Pinagi sa buhat. So kung matarong ka nga buhat na isip sa katawo, isip sakot sa simbahan, nagminatarong ka, nag-alagad ka ingon nga usa ka tawo nga duol sa Dios, nakasangyaw ka sa imong pinagi sa imong buhat. Maayo ka sa imong isig katawo, maluluyon ka, manggihatagon, o nagsimba ka sa adlawng Domingo kanunay,
So, nakasangyaw ka pinaagi sa buhat, dili sa pulong. Kay dili tanan nga kita litok sa mga pulong apan pinaagi usab sa atong buhat. Ngo ang pagsangyaw pinaagi nagasakit magasaksi gayon sa maayong balita pinaagi sa atong pulong ug ang sa buhat. Mga human kita mabunyagi ang bata nahinusa na siya isip sa atong sakop sa simbahan nga atong nadawat. Mga gitawag kini nganong gitawag kini sakramento sa pagtuo tungod kay ang bunyag gitawag sakramento sa pagtuo tungod kay ang paghayo sa bunyag kita kini mangayo kita sa simbahan ug gasa sa pagtuo diha sa katilingban nga pagtuo sa lawas ang lawas ni Kristo. Mao nga ang unsa may mga bunga nga makuha nato sa bunyag. Ha? Aduna bay makuha nato diha sa bunyag kung human mabunyagan nato ang atong mga anak? Naabay makuha natong bunga. Naa. So very good. Naay bunga nato makuha sa bunyag. Ang unang bunga mao ang pagkahiusa ni Kristo nga binunyagan, mao ang ilang pagkabanaw nga manunubos. So, mahayapin na kita sa kaluwasan diha sa kamatayon dito sa cross kung magpasakop ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo diha sa San Mateo kapitulo 16 versikulo 18. Mo nga mahayapil kita sa kaluwasan kung di kita magpasakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo, dili kita nahayapil sa cross nga ipakamatyan, dili kita mahimong na children of God, dili na mahimong anak ni Jesucristo kung di kita magpabunyag. Busa kung mabunyagan kita, nihapil na kita nga diha sa paglansang sa krus na ang atong mga sala naluwas biagi sa kamatayon dito sa krus. Ikaduhang bunga mao kini ang unsa may ikaduhang bunga mao kini ang pagsakop sa lawas ni Kristo. So unsa man ning lawas ni Kristo? Unsa man ning lawas ni Kristo? Unsa man ning lawas ni Kristo? Balik naman ang simbahan. So, nahapil na kita sa lawas ni Kristo. Mao ang simbahan nga ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Sa ang simbahan sa CCC Catechism Catholic Church paragraph 1267 nga ang lawas ug daghang sakop apan ang tanang sakop basig daghan nahimo kining usa ka lawas nga mao si Kristo. Kay ang ulo sa simbahan mao man si Kristo ug ang lawas mo ang simbahan. Ang pagbunyag sa mga bata, ano ba'y angay bang bunyagan ang mga bata? Angay. Agin tanaw ganiha nga angay bunyagan ang mga bata kay aduna na isa lang panulundon o mabasa usab sana sa balaang kasulatan nga aduna na gihamping sala o naduna usay pagtuo kay maingon man bilang ubang sikta nga nagmarites nga ang mga bata no walay pagtuo apan sayop kana ay atong simbahan nagtudlo gayod nga ang bata adunay pagtuo nga ang bata kinahanglan luwason. So sayop nang ingon nga dili bunyagan ang mga bata kay ang simbahan na kanunayong nagtuo nga ang bata dili angay kawan sa iyang bunyag tungod kay sila gibunyangan diha sa pagtuo sa simbahan. Kini nagpasabot nga ang ginikanan og mga maninoy ug maninay adunay seryosong obligasyon sa pagsiguro nga ang batang binunyagan maumol sa katolikong pagtuo samtang sila mudako o mohingkod. So unsay adun ang mga ninoy ug ninay unsa may katungdanan nga unsa may katungdanan nga aduna kini seryosong obligasyon sa mga bata nga ilang gikugos nga maumol diha sa katolikong pagtuo. Unsa man ning pag-umol sa katolikong pagtuo? Unsa man ni pag-umol? Nga kung ang bata gani kintahay
kung ang ginikanan na busy panarbaho, ang ninoy ang ninay mauntay mudala ngadto sa simbahan sa matag adlaw Domingo. Anyuon ninyo ang ginikanan kung nabisi gani ang ginikanan, ang ninoy ang ninay mutabang unta sa pagtudlo o katikisim, pagtudlo sa mga pagtulunan sa simbahan. Maunay obligasyon sa mga ninoy ug ninay, o ang ninoy ug ninay maoy ehemplo sa bata nga mahimong silang angay nga magtubo diha sa Katolikong pagtuo, mag-umol sa mga pagtulunan diha sa simbahan, mutudlo unsag apil sa mga pag-ampo diha sa simbahang Katoliko. Mao ni mga seryosong obligasyon sa mga ninoy ug ninay. Apil na usab ang ginikanan, dili kay ninoy ug ninay lang. Mo mga angay natong timan-an nga dako kayo, seryoso kayo nga obligasyon kining kitang nagpugos, dili lang kay sa diha sa adlaw sa bunyag nakakaon kita sa grasya, dili lang. Samtang ang bata magdako, ang ninoy ninay ug mga ginikanan iumol unta ang seryoso kayong pagtudlo sa pagtuo sa simbahang Katoliko, ang mga katikismo diya sa simbahang Katoliko, pagtudlo sa pag-ampo sa bata, pagtudlo sa pagpanguros, tanang mga pagtulunan nga gitudlo diya sa simbahan. Maunay atong angay iobligar, meaning panahon diha sa bunyag o hantod sa pagdako nga maumol ang mga bata diha sa Katolikong pagtuo. Diha mabasa diha sa Catechism Catholic Church, paragraph 231. Busa ang bunyag mao ang pultahan aron makadawat kita sa ubang sakramento. Kun dili ang bata dili gayon makadawat sa ubang sakramento. So, unsa ang bunyag? Mao ang pultahan sa ubang mga sakramento. Maordinahan ba ang pare kung walay bunyag? Makakumpirmahan ba ang bata kung walay bunyag? So, mao na nga ang bunyag maoy pultahan sa mga sakramento diha sa 7 ka sakramento, mga kaigsunan. Mao nga angay gid nato pabunyagan atong mga bata kay mao kana nga diha sa bunyag, diha sa sakramento sa bunyag naghatag ka nato og dakong grasya sa atong bata nga makiapil siya sa kaluwasan ngadto sa langit. Kung simba ko kuhaon ang bata nga dili pa mo dako, kay nabunyagan naman nanasiyay luna ngadto sa gingharian sa langit. Mo na kinahanglan nato ang bata bunyagan. Mo nga kinahanglan kita mga nangugos, mga ninoy natay seryoso nga pag-umol nga obligasyon sa pagtudlo sa mga Katolikong pagtuo. So nagisgot karon, kinsa may mobunyag diha sa sakramento sa bunyag? Kamo be? Pare. Kaduha. Pare na ba ang mobunyag sa sakramento sa bunyag? Ha? Kusga. Laigo uban. Kining laigo, in case of emergency ni, dili ni ingon nga kanunay, in case ayun ka nang hapit na matay ang bata, mo na pwede ka makabunyag. Pero sa kanang yung mag-emergency ang bata kanang ngaron na kamo nagpabunyag, bidol na ni, unsa doon ang kinsa mga mubunyag, una, nakaiskot ka mo karon og pare. Pare na ba? Uban. Ha? Kusga? Mo lagi laigo, pwede na sa mga in case of emergency. Pwede na kita, pero ngaron kamo karon anhi mo obispo. So, maura ba? Ha? Yes, deacon, diakono. Mooy makahimo sa pagbunyag. Nga mahimo kita nga
kuan ng mahihakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang mga laygo in case na of emergency nga bisan kinsa kita pwede mabunyagan, bisan gani ang mga laing sikta pwede usab makabunyag natong Katoliko kung in case of emergency, kung mogamit lang kini sila sa tulo ka formula sa ngalan samahan, sa anak o sa espiritu. Bisan ang mga laing sikta pwede makabunyag kung mogamit lang sa tulo ka formula sa simbahan. Pwede bisan ang mga Muslim pwede makabunyag sa bata kung mogamit sa tulo ka formula nga pagagahimuon nga bunyag. Valid ka na. So, bisan kinsa apan sa formal nga bunyag ang naguna obispo, pare o diakono. So, unsa may ilitukon diha sa bunyag? Ha? Ingon diha kung ikaw tuluan ka isip kamo nga binunyagan, mao ni atong litukon kung mubunyag kitag bata. Naingon diha, Juan, ako magabunyag kanimo sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Kung maluwas kaning bata sa maong kamatayon, mo na nga utruhan ug bunyag dito sa parokyas o simbahan. Kay aron dito himuan o mga baptismal certificate. So, mao na kahungtima karon, daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. Praise the Lord. Okay, may buntag sa tanan. Kaning ako mao ang topic nako katungdanan sa mga